RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Angelica, 17 years old, estudyante. Itago na lang sabang akong address. Punto medical kini akong suliran. Kabahin kini sa kalit na mitubo sa akong private part. Bago pa lang gidli, ug nahadlok ko. Aron inyo hisabtan, ingon inang mga panghita po. Hala, ano man Kalain ba sa kong kuan, katul man kaayo? Kakalain sa ko na kong kauton nga niya pa man ko sa eskwelahan. Haji! Doon nga taon yung uli, ha? Hindi ako i-chika ni mo. Ha? Madugay pa ka, Fat, kay usahay baya no. Nabaya kay buhatan sa armory. Maglangay-langay pa ka dito, kay naa dito ang imong crush nga officer. Magdali manggod ko. Hi, excuse me, no? Dili ba ako ingon, ana? But you are. Che! Okay, sige. Di na kumadto. Tayo pa yung anong nagdali di ay ka. Di naman maantos, Pi. Uy, Angelica, ikaw ha, kung makajudge ka na ako, ha? Ingan dili na gani kumadto sa akong crush ba? Tay sa Fat, ha? Siya lang ko kadali, ha? Ha? Ay, salamat. Niyanagit ko sa CR. Dili maayo nga magputaka kag kaot anang imong private part. Kay masamad na. Hala, nainumdum ko. Ingon man day si mama nga dili maayo nga kauto ng private part. Hala, tuod. Dili day tuod maayo nga kauto ni kay basig maapektahan ng akong virginity. Kakatol ra ba yun? Antuson ko na lang cute ni Uy nga dili kauton. Kay basig masamad. Maayo kay wa nimo kauta.
Nahinumduman day ko si mong giingon ako, ma. Nipis magod ng panit sa ato. Maong dili na maayong kauton. Pero nga nung nikatulsog ka, Tomasa? Na, kapila na tikaing na. Sukad sa pagsugod pag yun ni mo kadaga, nga magtuon lagi ka og proper hygiene. Ako bitong nituman. Sobra naman gani ko kaarte. Pero ambot nga nung mikatul pag ito. Basta dili yun na hilabtan, ha? Kay matinganya ng mabana nimo kung hilabtan na nimo. Ma. Anasab ni kakatol nga naman dyan ni siya. Uy, katol naman dyan ka. Ay, yo. Angie! Dugay pa kada sa AR. Ha? Kadali na lang, ma. Bahala ni, hindi na gid maagwenta. Pahala na lang gid ni. Lumi na dyan kay siyang kauton. Ay, kanino pa mati ang gikahot na ko ang katol sa akong private part. Hala tayong pa. Nalagi ko'y nakautan nga kamay nga bukol. Hala. Bukol man yun ni, uy. Nganong naamang ko ini? Natintalkit ko kaut sa katol dapit sa kong private part. Kidi na magyud maakwanta ang kakatol. Katol na gyud kay siya. Motong, may naikapan kong bukol gamay. Mahadlo ko musulti sa kong mama. Kay daan baya akong gipasidaan niya. Nga dili hilaptan ang akong private part. Unya? Ay, dili na tamang lingkod ha while magkaunta aning banana QG. Dali. Okay, Fat. Agay! Hoy! Ano ka, oy? Murang ka nakalingkod og tamtax nga. Nibarog ka man daig balik. Okay. Nganong sakit man to siya ilingkod? Angie, ngano ka, oy? Ikaw balik balingkod. Ay, barog lang ko eh. Unsa? Nga naman ni, uy. Sakit sab kay siya ilakaw. Hala, masig tungod na ni sa pagkaut na ako sa akong private part. Kasabaan siya kong mama ini. Bahala na, uy, di lang yun ako siya sultihan nga ako ning gikaut. Inigabot na ko rin sa bahay. Ako ning suwayan og research sa Google kung unsa ni. Bartholin cyst and abscess. Bartholin cyst? Mauning makawas akong pag-search sa Google. Delikado ka ni. Nasad ka, ani Fatima? Nahadlok na ba yung ko, ani, do? Ay, kadlok, oy. Matambalan naman good na. Nagkaswede ka, ani? Oh, pero ako naman itong kipasagdan. Nawagtang raman. Sure? Wa kay gitumal? Oh, gitumaran na ako antibiotic. Ha? Magtumar yun detag antibiotic, ani? Oy, dili magpatakag tumar-tumar og tambal ha, Angelica. Ilabi na gina ng antibiotic. Dili ba yagi ka pwede mo inom, anak, kung wa na giresita sa doktor nimo? Mao ba, ma?
Og dili man siguro ka makapalit ana kung way resita. Nga nung nakatumor man ana ang imong amiga? Nagpa-check up ba siya? Wala lagi, ma. Ipasagdan na niya, niya gitumarag antibiotic. Uy, mao na. Magpa-check up ta og Dr. Ana Angelica. Ha? Di lang ko maoy, mauwaw ko. Nagsago lang akong ibati kung magpa-check up og doktor. Kay gawas nga mahadlok ko. Mauwasab kit ko nga may lain nga makakita aning akong private part. Ang akong mga pangutana mao kining masunod. Unang pangutana, una kong nabantayan sa akong private part nga mikatol ni. Unya, pagkaut na ako, na may bukol. Unsa man ni nga klase sa bukol? Akong i-research sa Google, Bartholin cyst ko no o abscess. Delikado ba ni? Ikaduhang pangutana, nganong naaman ko ani nga klase sa bukol? Diin man din ako makuha o unsa may cause ani? Di ba ni ordinaryo nga bukol? O infection ba ni? Ikatulong pangutana, ang akong amiga naasap ko no siya ingon ani sa una. Gipasagdan ako no niya o wa niya pa operahi. Gitumaran ako no niya og antibiotic. Mutumarsab ka ko ana? Makapalit ba sab ko ana bisag wa ko'y reseta? Ikaupat og katapusan, mauwaw og mahadlok man ko mapatan-og doktor ani uy. Pero kung magpa-check up ko, unsa makahibuhaton sa doktor nako? Posible ba nga operahan ko? Pwede ba nga tambal lang unta kay mahadlok jud kong operahan? Palihog, tabangyog tambagi ko. Kini ang akong suliran, Angelica. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Kami gihapon, again, we're back, mga suking Yes, tigpaminaw. we're back, Attorney. Ikaw ang mutambag, of course, Yes. sa mga legal. Ako sa medical, psychological, o mga drug-related nga mga Problema. Busa ay naninyog dugaya, guys. Padayon gihapon ming mudawat anang inyong mga suwat suliran. Pwede ninyong ipadala sa Suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. or diriba sa atong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Klaseng pamaagi, di ba, Dok? Kung Yes. unsaon nila pagpadala ang ilang suwat na mo. Nalantay hangyo, nga unta kumplito ang detalye. Yes, para may balutag, hasa man taman ang atong programa makaabot. Yes. Oh, O ang mga hinungdan, sinugdanan sa inyohang mga pangutanag, mga problema, hatagi mig backstory. Yes, Kay para para? sa maayo pagpagkatambag po nato Attorney. Sakto, Dok. O mas nindot po ang mahimong script. Sa Yes. ato ang mga script writer niya, nindot ang drama nga mapaminaw nila. Mahatagan og kinabuhi, na? Yes. And mga greetings nato for today, Dok. Ang ako mga kailad sa Mindanao, no? Sa Mindanao, may pagpaminaw ni Glicerio Galulo dia sa Cagayan de Oro City, Dr. Leo Ramirez dia sa Bukidnon, Dr. Lino Arangues sa Davao, Dr. Tinapay, Dr. Hala, Dok, ha? Nakalimutan kasi mong i-greet, ha? Tungkol sa kadaghan Yes, sa kadaghan, Dr. magpag-greet tinuod. Attorney Tan, ha? Attorney Tan, Yeah. yes. Also to Randy Fortuna of Inabanga, Bohol, kami Sir Solon Javier. Also to Maria Luz Abelia Balberos of Busia, Barangay Madugo, Toledo City, ug sa iyang tibuok Banay, ug pamilya labi na sa iyahang bana nga si Sir Alan Balberos, ug sa iyahang lolo ug lola kang Henry Ompad, kang Diana Abapo, Roslyn Abiso, Alice Antugop. Alice Antugop. Hi, Attorney Elaine. Parihab yung birth month sa iyahang anak. June 7, hapit na. Happy birthday. Advance happy birthday to Justine Antugop. No, relax lang din ha. Happy birthday to you. Jillian Monique Smith Larino and to Suy Kamomot Mercado. Yes, ug sa mga atong mga empleyado da sa DOH-TRC Argao, may pagpamina sa atong mga gwardiya, no? Si Wagas Bren, si Marson Audrey,
Luberas, Jeffrey Tampos Lizaldi, og si Sir Rustom Panugaw, og atong mga kaubanan diya sa Albor Liboron Karkar, mga Hello. Kampugan family, Marlex, Marpil, og si Badong. Alright? So, Punto legal ta karong adlaw, Doc, no? punto medical. Punto medical di ay. Yeah. Punto medical ta karong adlaw. So, ang ato magtatampo karong adlaw, atani si Angelica, no? Mga ba? 17 years old. 17 years old, wag yung butang niya nga. Estudyante address? pa na siya, attorney. Padani sa kini ang akong suliran official writers page. Yeah, may tol kinisa ni nakuno ning tubo siyang private part, no? Yes. No, Oo. bata pa man ni siya, 17 years old. So, una niyang pangutana, Doc. Yes. Una kuno niyang nabantayan sa iyang private part nga nikatul. Oh. Unya, pagkaut niya, naana kuno'y bukol. Oh. Unsa man ni nga klase sa bukol. Iyang gisearch sa Google, Bartholin cyst kuno or abscess. Oh. Delikado ba kuno na? Yes, na ako giningi kuan na to, no? Ako giningi kuan na ning Bartholinsis. Kining Bartholinsis, Yes. naagi ni siya sa of course, sa mga Private part sa babae? private sa babae, no? Babae ra na, Doc. Oh, babae rin siya. Walay Okay. Bartholinsis sa mga lalaki. Lalaki, okay. Kung kani siya masudlan og fluid, attorney. Okay. Actually, kini mga mass formation sa tong lawas, duha rin sa kalkasi. Oh. Either cyst or tumor. Tumor. Kung tumor gani, mass tissue na siya sa suod. So, mas gahi. Gahi. Okay. Kung cyst gani siya, fluid. No? Okay, Ah, nga, watery. watery. Okay. Humok, no? So, mao na siya nga, kung ma-infected gani ning inunta, kining Bartholin gland, mo na nang mahulog og Bartholin cyst, no? Of course, kung mangihi ka, sakit, kunya, kung makigilawas ka, na sex contact, na inunta pinpol, gitawag na mong dyspareunia, no? Okay. Ano yung medical term niya na. So, unsa may hinungdan aning Bartholin cyst, ato na kanang too much shaving, no? Kanang too much shaving, no? Okay, correct. Maka-introduce mo na siya, labi na ang imong ginagamit nga paagi sa pag-shave, dili kayo sa sterilize, Correct, no? O dili kayo correct. sa limpyo. Wasa siya So- musulti diri, Doc, no? Kung mang shave ba siya or magpa-wax. Kay uso man nas babay. Either shave, wax, or plucking. Yes. Kunya dapat ba ya, di ka pwede maligo After. after. For 4 hours at least. Yes, kaya ang water might be contaminated with Correct. Nya open with ang germ. pore. Oh, Correct. mao gyud. So, usa ri kaduha niyang pangutana natin. Kaduhang pangutana, nganong naamang ko aning klase sa bukol? Diin man ni nako makuha or unsay cause ani? Yeah. Dili ba ni ordinaryo nga bukol or infection ba kaha na? Infection ni siya, Okay. ma-block ang inunta ang pagdaloy diha sa inunta fluid ang napita, no? So mo accumulate, no? Actually dili ni siya ingnog klaro gyud kaayo ba unsa pero closely related ni siya to na sa sexually transmitted infection. Okay. Like gonorrhea, chlamydia, or kanang Escherichia coli. Pero kung 17 pa ni, hopefully di pa ni sexually active, Oh, Doc. di pa na siya sexually active. Pero I'm not saying sexually active pag Angelica, no? Pero i-check lang po, ha? Kay Basta wa ta nag-shave takabaw. ka. O, wa pa takabaw. So, mao na siya nga, dili ni siya tungod kay na-stress ka, daghang kang gitrabaho, wala. Lahi ni siya ang So, hinungdan sa basin sa Bartholin shaving cyst. ni niya. Ikatulong pangutana, iya kunong amiga, naasad ko ni inaana sa una, unya gipasagdan ra kuno niya, wa siya nagpaopera. Gitumaran ra kuno niya antibiotic, unya mutumar basad kuno kaha siya. Makapalit baka kuno siya, maski way reseta. So, ay gyud og na-resita, no? Correct. Dili tanang mga tambal over the counter, no? Labi nag mga antibiotic nga isog-isog. So, kinanglan yung mudood yung ka, magbutang ng address Angelica, no? Mudood yung kag doktor, kanang mga public. Usa nga doktor, Doc? Any doctor GP? can prescribe Okay. antibiotic. Bisan ako, psychiatrist man ko, I prescribe ampicillin. Pero lain-lain man pud nga antibiotic, lain-lain pud nga bacteria Yeah. or infection i-treat, di Kaya ba? ideally, attorney, no, diya sa hospital setting, ang mga paghimuon is to make a study, laboratory. I-culture na namo kasagaran. Okay. Ang sample, sample sa fluid. I-culture or Para makibaw mo kung unsa. saan klaseng kagaw ang naa. Udili Then ko you siya can prescribe the antibiotic. antibiotic. Usually, mga antibiotic ang mga gamit na kining pareha ng amoxicillin, ampicillin, cephalosporin, no? Yes. Daghang kayong mga antibiotic depende na sa discretion sa imong attending doctor, no? Okay. So mauna nga Ma-check. pareha sa mga amiga, maayo ra gyud pa niya. Of course, you have to maintain
hygiene, no? Correct. Kanang hygienic yung ka. Like I said, kung nag-shave or nag-wax or mag-pluck ka, especially sa imong private part or maski sa imong ilok, mutubo mangyapon na siyang mga ihunana nga fluid nga. Oo. Sis, kung, like I said, maligo ka right away or ma-expose siya to germs or dili sterile. Sakto Ang ka. imong utensil Ang imuhang nga mga gipanggamit. gipanggamit. Correct. Katapusan niyang pangutana, Dok. Mauwaw ug mahadlok man kung mupatanaw og doktor. Pero kung magpa-check up ko unsa kay buhaton sa doktor nako, posible ba nga operahan? Pwede ba nga tambal lang unta kay mahadlok siya opera? Yeah, ideally, ang doctor nga imong duolan ni ubigay ni, no? Kaya namin sa imong private part, no? Yes. Ubigay ni. Unya, depende na sa clinical judgment sa imong ubigay ni doctor kung operahan ba, murag i-drain lang bitaw, i-drain lang. No, di kayo kung buslutan lang nga mugawas ang fluid or most likely, para sa akong clinical experience, antibiotic can really help, no? And then, kung balikon sa makausapa, kinahanglan nga clean yun ka. Hygiene, kay kung namagalikaagaw nga naa diha, kung hygienic ka, kung clean ka permi, di na siya makadaghan, no? Correct. So, yun sa nang ipang feminine wash ninyo. Mga femlactacid, betadine, kana. Those are Alright. pH care, kana. Dako kay na pugtabang to Ah. clean always. Alright. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O guwan sa ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhigapon sa to ang programa. Yes, o nga to sa dibuan, millions ka naminaw sa itong programa all over the world. Assalamualaikum sa itong mga beloved brothers and sisters all over the world, especially gikan sa Mindanao. Daghang kitong mga Yes, Muslim brothers and sisters correct. na Mindanao na tawag ni. So, daghan kayong So, from all of salamat. us, sir, sa Radio Mindanao Network Production Center with Atty. Eileen Bathan, Daghang salamat o maayong adlaw. adlaw.